Kuya Brito. Ano rin ni Boy? Si Libra na ay nagbra. Nagbra. Ano sa? Hotel. Bra. Hindi Boy ka na ringilad man. Sus. An. Jarre. Dawaan. Bindut. Wala pa ito. Ajo. Pagkakaliman gud na ako tanaw. Ay, rupante. Dress na dress siguro na. Dre siguro ni. Ay, Mamumot ilang. kamot Aw, dede. Amo lagi. Dinit ilang. Day mayura. Day mayura. Good morning guys! Ako na po rin si Reverse. Karon November 15. Bakod ko kay nalagyan na mukaw sa zoo. Namukaw sa zoo si Mayor o si Idiboy. La, di sa sila gikan. Kaya si Idiboy naman sa regalo po nga madawat hatagan si Zay regalo ni Ma'am Jima Galero nga taas Manila. Para mag-business lagang adlaw unsa naay ka Idiboy nga bahin dalabi ka mayor ya arang ihatag pamasaras gawas ang likod-lingkod sang antuon kasi nang si Gus Mayor si Idiboy lanay kasi mo sila nay Kasi na siguro sila. kay Gawasan ko. dagan mag-ari sadto mo pa yung pangmata wa pa ko ipanghalam mo wa pa ko panudlay nasang tanawon Imagine nang po, salamat silang duha. Hi! Good morning! Good morning, everyone! Uy! Hala, lagi! Diya lagi, mayroon si Idiboy, Gihapit. nagasinabot! Uy! Nagasinabot sila na, ha? Magawas. Ito gihapit. Nagtaba na mo? Magtaban man dito sa Wala ka til, bigad ka til. Bidaan sa karon kay. Gipala na kuno ka ako na kuno pud. Alaw, saglaman. Si Mayo na kunupod ka, Idiboy. Hindi mo. Grabe! Ang damat Grabe, mong Idiboy. regalo. Lagi mong regalo, Yor. Gihatag mo sila ni. Salamat. Ito ng Ma'am Jima. Gikan, Ma'am Salamat Ma'am Jima. Lipay Muli ko. ka to salid eh. Daday. Di pamanday. Na grabe gipangandan sa do. Ang sa kay Sir Danny, excited na pud ko. Jima. Nanda na ko imo. Ay, salamat po. Nanda. Kinsa ni? Kinsa man Gikan ni Ma'am Jima. Ma'am, salamat po. Salamat po sa buong pinasingkasay. Salamat po. Kahit ganito nga kami unggoy, may pumapansin naman sa amin talaga. Salamat po, ma'am. Ma'am, Muli ka? isuot na di. Tanawa, ako sabay. Imong, Kay, ganahan ano pa ka. Isa na nga brihan. Ganahan pa ka. Pare? Atulong suday. Muli ka. Isputing mo lagi. Sus, dugar ako mingaw ni mo. Kani. Thank you po. Ay! Grabe. Sa mo dinero ka gwapo ron. Ma'am, salamat po. Matso. Kaya, suka na sa, naba. Nay, Naba. Kili-kili power. Siko tapos inday tiray. muli pang dako. Di man gud. Bisag walo ko ko di umalig ko inday tiray wa man gud na. Dala, ma'am, salamat po, ma'am. Ina na ako nun kay. Pahumot na rin sa mga idol na. Grabe, di kay ko pahumot. Idol na. Grabe, idol dyan na sa tibok kalibutan dyan. Grabe nga, no, dyan na artista na mong kalit. Salamat po bitaw, ma'am. Adyo na ka, tagad na, ma'am. Di, adyo ka tagad. Thank you po. Tara, usakod ba? Sakto ma. Sakod na. Hoy, sus! Di lagi, nga na. Di lagi. Thank you po. Lawas nga, legon. Fighter Kay Bito kun. Luja kun. James. Lapit terno intapod kaming tulo. Miura si Kami ko nang taro. Dire. kanang maog tatak ba kanang sinatakan. Libisi kami. Ha? Libisi ang tatak. Ay, libisi. Libisi bitaw. Device. Libisi na Alam kay. mo. Device. Sa adjok saba. Libisi mang. Mahalan. Libisi manggod. Isa na itay tatak na to. Tanawa mo. Jai. Live natin. Salamat po.
Salamat ko no. Wajo ko no magterno ko no. Lamig magtirno. Couple shirt, triple shirt na. Hindi po. Yes! Gwapo na kong samot. Magbuwag na ta kay makauyab na kong lain dani. Magbuwag na ta kay magkauyab na kong lain. Ay, parehas pag kulor. Para sa kuror-kuror, linig na mag-ahaw. Hala po na si Sir. Marunong imo. Ba, paro siya kay original Tusones na. Bas sa original pinabuhi na grabe na ka na. Sakto zud. Pero ang naong raman na di original. Sa ginlap. Adyo si pagkatawa. Original agad. Ahora. Sa ginlap. Anda mong interviewon. Anda di sa mga manog director. Kasarabot Oh, na ba- Sim bako, unsa mo siya pag-abot pag kailis og kananay ano ang Kung kugluwa ta sali. ano unsa na day. Kananay wa pa jud ko kailis unsa ida na ko gitawag si papa pa si Jang. Napas mayura diha. Ingan si Jang unsa. Katong nagbay? Nay wapas pa paning tingog kay wa kaila kay sa mayura na ansa na. Namotor ka dingog mo ko na gitawag. Ansa na ida ba ilis pa ko. Hangingnan sa mo Nagkilis ni yung mura ba naghukas ka? Naghukas ka kaabot dari. Isa Ay. lang imo kuan arong kuan na. Aper. Aper. Nadadyo lagi mo nga mayura. Nadazon lagi. Why nga vice mayor? Vice ni mayor akong kagawan. Ag imo si Berna ba kay di na ko asa man ka mag-inom? di magukumuin na mara masabon na. Tay. Tay pag init tay. Lagi kay di lagi di na pang init sa tagaan na masabon na. Labog nga sapatos na. Gina nga rin simba, boy? Ni simba pagkaga kan? Sus, masimba makukaibaw mo ko ampo sa ko galingan. Oh, bili ba si Edi Boy dyan, oy. Masimba ta. Kumahawa sa natin eh. Di, kung nakasabot bitaw, gimayangan bitaw kung murag may buang-buang na ko. Ito magpahilot pa magali na si Ang hilot na rin na si Sidi ay. magpahilot pa magali na si ako. Pilot ko. Lagi. Nasaan saan ka? Karon. Hindi ko Asa pahilot. nila itong detire? Bitaw, tanaod bitaw ka, bigyan pinagpantay. Banjos pa, kanang banjos. Hilot gabi, puro kuan. Di ba itong hilot gabi ang kuan, grabe mag, ang kuan nga na, lugod, manggod. Ay, darag grabe daw. Yal, dapat. Nay, salamat nay. Hamat tatay. Manggawas. Hmm. Mamo. Ganahan ko mo inam og di ang gasto. Ano si pangaut-kaut nga aday? Bela tag-t-shirt baby. Gimo na nimo. Siya ko na. Jesus, alam niya magukuog badipit ang buwan. Sa libre mo isukod. Gina, kanang titin day. Magkuhan sa ko. Mamawas ako kay musimba pa ko. Asa pagkasimba? Atos lunsod. Musimba ko alas 9. Oo, nalam. Kamunik ka kay. Abrehan te. Sabagan. Salamat sa ni. Kamay ko na bre. Ndala pa kami oro ako nabrihan. Abrehan Ma'am Jima. Ndag ba ni sila ni? Kay sa Dani. Mura magnay. Bagun. Oh, bagus. Ako lalun, ako Di rin. man abre. Bebe ta salamat ikaw, ma'am. Ma'am, kuan mo ko salamat abre ikaw. magisi. Saya rasa betul kan. Ako Ako abre. Ay, di ba? Si nagbra na ak ay nagbra. Ada sa hotel. Bra. Di ba ikaw na ringilog man? Sus! Jarre. Dawaan? Dindut ta. Wala pa ito, Ajo. Pagkakani magod na ako tanaw. Ay, pante. Dress na dress na. Pwede siguro ni. Tanawan. Tanaw tingnan mo nga Ay, mabuti. pante. Kibuwak-buwak man ah. Ade, ang dyan kami yura. Pag ilis na to, insa. Uy, ligi. Leggings. Kana isa. Kana isa mo sa bang. Rusaktuhan dyan. Lagi. Rusaktuhan, ma'am. Isuot. Mura kag laos na Colgate, bisa ka sa peso sirit. Hala no. Mura kag sa Colgate bitaw. Para dun sa kaw, ha? Kari. Paigawan sa kaw, Ajosa, kari. Takto sa mayor. Ida mo katawa na. Ay. Sakto ha, oy. Ang sexy for you love.
Gapay, gapay. Ikaw ide boy. Aja. Mirunar. Isukod. Yan na. Arang ni samot kag. Sama ni pagsuot. Dala nga na. Patriling. Madre. Hmm. Tag Mickey Mouse dali. Aja. Kinasing-kasing na. Dapat gani. Isa una ng Boy gani na. Kada arlam. Saan mo ni? Nga na. Ayo lagi. Lagi ajo sa. Ugli ang kati. Oh yan na. Wala may lain. Ano mo na? Pang-scam na pagka. Napan na ibagan. Ay, mahumot ilok. Kamot. Oh, dede. Amo lagi. Day mayor. Day mayor. Beans na yun. Dede kita ni manimahong bukan. Ajo. Kay Basta sa'yo. Imo. kari sisud. Naan mo. Day bagun. Ang sidlan nun. Harap sidlan na na. Tani murag ko Ano na taktak ko na. Tawa na Tak mo. Itaktak din kay ang iso dagahang. Ina na ko na atong iso din. kuan kanang Iso. Ano, gapan sa ayun. Salamat po, ma'am. Ma'am, Salamat. salamat po. Oh, samot. Pasistingin ko nung Pansin. kanang imong kuan. Saan man ni? Di mo ka maudan ni. Amo na lang. Mama nakapan lagi. Aray! Dali ako be. Ajo sa. Wow, ini na kuan si Lupina. Ora di ayaw di. Ajo sa kay di. Ay, guwapa. Ajo si katawa diha. Naman si Lupina. Wow, si Piran mo ba basa ka katawa? Piran. Apa sila kuan? Napay lipstick. Ajo, wa pa gani ka na Dapat katawa. lipstick. Lipstick. Dapat. Asa na ning ilog? Maawang po. Di na ilok. Habi ke. Ilog? Ha. Ay, ano ba? Ilog na. Ajo, wa manggot. Pailot na yun. Dapat. Ay, romantic pitaka na. Alam mo Sila nang Uy, sensiyo. ako una kayong sila og babae ko, lalaki. Ilay na sa gidya kay di mo sa scores for mixtape. Dila gina para ilok. Para ilok. Di mahumok na. Paano na gini? Madama awa. Saan? Ilhan. Joe, buddy. Nama lagi. Juduran. Giduran. Giduran. Giduran ka na sa gidyan. Jodoh sa kulitin. Tawa. Di lagi. Ang inawa mo kasabot? Ajo. Pamot lagi ni. Di, musa umugwa ba si Inday Tiray? Ano na makabuling na? Wa manggot. Aw lagi. Da. Moro to, moro ni. Ang lamay ang Salamat, po. ma'am. Salamat, Nalipay ma'am. ko, ma'am. Ma'am, salamat po, ma'am. Kapatanon. Pero ijan, Pag ini mo bigingan eh. Da. Naglibog mo sa tatirik pa humot pa nagparas ilang. Pating. Day. Si katawa ka. Ano si mo pagkakatawa? Ayang. Nawaot man nalipay. Uy, salamat Salamat, po. ma'am. Kinasing-kasing, ma'am. Ma'am, thank you po. Nanda kayo dito sa kay Libis man. Lebes. Libis. Day. Nanda. Kagili ko salamat po. Mura na mo ko Andro mura po si Char Montano. Nagwapo ni karon gini buil paut. Ha? Ano nagwapo no? Thank you po. Bago, kisa nag-out ni mo. Oh, 50 time. Mukha na sa magtapal man sa kanila kay ingon man si imong utol Gabriel nga ato na to pagupit ko 50 pa bayad. Na mamawasat na. Mahaw. Kay musimba ko. Salamat ka, Ma'am Chima, sa akong bahin. Ma'am, salamat po. Salamat. Napikan ito. Timurabite. Apa tong nasiguro ko. Nawala ka tabi nga Day. nito. Mag-vlog ito dito sa kamalig di mo ko ang ginas pohon. Hindi nga sa bak. Pangas baka. Ag. Ang buwak. Awa, kaya nang wala mo sa lubkang. Ay, tay. Masong adlaw da, tay. Hot sa kuyor. Mamawas na. Eh di boy. Mamawas na. Bagansa. Kaya musimba ko. Ay, pamawin sa brewong orasa. Mawa na lagi musimba ko. Tay. Wala kay pahumot.